Mityabaw na ang mga mag-uuma sa Mountain Barangay sa Dakbayan, Sugbo, gumikan sa epekto sa grabing kainit karon sa panahon. Mga tinubdan sa tubig na hubas na ang ilang mga tanom usab nangalaya. Ano ang report ni Alan Domingo? Dini sa Barangay Sudon Uno na abdan namo kinay mga bata nga nang limas ni ining gamayng fish pond nga susama na sa tunaan nga hapit na mahubas. Gipang dakop nila ang mga gagmayng tilapia sa dili pahingpit maughan sa tubig. Maayo na lang nga mapahimuslan nila ang mga isda. Aduna untay mga dagkong tangki sa tubig sa kilid apan wa na usay sulod nga tubig. Kaning mga tangke karon ani sud wa? Wala ni sud na kaya na kuan kay dagkay musag-o ba. Taga Sudlon Uno musag-o nga ri. Gani kini mga babae nga manglaba unta napalaw sang litwa sila'y maggamit nga tubig. Ang nakaparat pa kay bisan tubig pangkaligo wala na. Pila na kaadlaw mong way kalaba? Kuan na jud sa kasimana na hapit. Sa kasimanang way? Waligo. Samtang sa unahang bahin sa Bukirang Barangay na agyan usab namo kining tanaman sa mga utanon. Si Manong Ninito naminghoy nga nagsudong sa iyang mga tanom nga sibuyas nga nangalaya na gumikan kay wa nay tubig nga ikabisbis. 12,000 pesos ang iyang puhunan, wa pay labot ang kahago nga nasayang. Muuntay among hangyo nga kasupplyan mig tubig diri pero sa man di masani madali ang gobyerno kay ini. Ang kwarta mo sa ato Hangyo lang inyo. Ini nga ato hangyo lang nga naay tubig nga maabot. Lakip kini mga tanom nga repulyo giatake sa piste tungod sa kahimtang sa panahon. Aron maigo ang tubig, tag-usa kalata lang sa gamayng sardinas ang ilang ibubo sa repulyo. Ang mga talong nangaitos usab ang mga bunga nga wa na kadako. Ang atabay nga ilang gisaligan unta hapit na mahubas. Sinukod yun da sir, kani ba? Asa na to? Katong gamay? Kani. Mauni. Ani. Tag-usara ka inani, ibubo na mo kada usa ka punuan. Gawa sa mga tanom, ang mga hayop sama nining kabaw apektado sa kainit sa panahon. Nabalaka ang mga mag-uuma nga wa nay maani nga produkto. Sayon ini gipahibalo sa Pag-asa Visayas nga mosamot pa kainit ang panahon sumaabot nga mga bulan gumikan sa El Nino. Ingon na niini karon ka grabe ang epekto sa huwaw sa panginabuhian sa ato mga kaigsuunang mag-uma. Gani kining mga tanom nga sibuyas kung ato makita nangalaya na og di na gyud kapuslan. Busa panghinaot nila nga unta matutukan sa ato ang kagamhanan ang ilahang panginahanglan sama na lang sa supply sa tubig. Alan Domingo, Balitang Bisdak.